Good morning. Today is Saturday. Pa naman bisitahin yung garden ko. Kinilagay ko, I'm going to my garden see what is their look. Kuna nagtudo ti rabi Kuna nagtubo nga dagos. Nagtudo lang namin sa rabi. Nagtubo nga dagos. Kuna na. Okay, I will show you. Alright. Okay. Nagpinta sa ati. Okay. Lubong. Oh. See? Siyempre, eto muna tayo. Beware, Ohio Kinayo, a crazy lady, plump lady, and her sport rotten dog live here. Kasi, so, damat improvement nan si kayo. Oops. Ada nga ta? Oh, na. Ne, nagtakil dahi tan na si bala, si kita na yung nagbubungay na lang. Ay, ginawa dyan pa, agbungal-bungal kayo sa mo. Nakatagtagari ang agmulmula. Here's the melon. Melon yan. Melon. Oh, melon. Melon. Ate Deji. Ormot dayta. Uy, no mais. Ate Deji, mais yung mulak. Mais dayta. Mais ka? Uy, no root. Ano? Mais ka? Uy, no root. Gasla ka mo. Tuldi. Oh. Uy, anak ka. Mais winutuldi. Mais. Kasi mais winuruot. Okay na. Magitan to No, anak ka nga talaga. Pinawan Japan. Humpay mo't ka batch mo. Baka ormot ka man wait. Mais. Ne. Diba? Sa tulday. Mais. Mais data. Naglaingan na talaga. Ne, ado da jay, kinako dyan. Mais. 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 Tapi na dito ko na mais data. Tulad to pa yung mais. Ingat nga talaga mat ya. Bayat sa gagagili